Nagtuo ba ikaw kang Kristo Jesus nga kinasing-kasing gayud? Abi mo, naa na kay kinabuhi nga walay katapusan. Yes, karon dili kay sa future pa. Karon, dili ako'y nag-ingon anak kung dili ang Bible. Ingon sa Bible, kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga nanagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios aron mahibaluan ninyo nga nakadawat kamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Nakadawat kamo sa kinabuhi nga walay katapusan, dili kay makadawat. Mga igsoon, posible ba kini? Yes. So sa mga posible madawat nato si Jesus, posible usab nga madawat nato ang kinabuhi nga walay katapusan karon. Ingon ang Bible sa verse 11, "Og kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Og kini nga kinabuhia anaa sa iyahang anak." Now, gitagaan na kita sa kinabuhi nga walay katapusan. O kini nga kinabuhia naa sa iyahang anak. Example, mao ni ang anak, mao ni si Jesus, mao ni kinabuhi nga walay katapusan. Naa ni kang Jesus ang kinabuhi nga walay katapusan. Verse 12, "Ang nagabaton sa anak may kinabuhi. Ang wala magabaton sa anak, sa Dios walay kinabuhi." Kung ikaw nagabaton ka Jesus sa imuhang kinabuhi, naa kay kinabuhi nga walay katapusan. Kung wala ka nagabaton kang Jesus, imo siyang gi-reject sa imuhang kinabuhi, wala kay kinabuhi nga walay katapusan. Ang kinabuhi nga walay katapusan usa kini ka gift sa Father nga kanato. Ingon sa Bible, ug kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Mihatag gift kini sa Ginoo nga kanato. Ingon ni Kristo sa John 10:28, "Ug ako nagahatag kanila sa kinabuhi nga walay katapusan, ug sila dili nagayod mawala, ug walay bisan kinsa nga magaagaw kanila sa akong kamot." Mga igsoon, kinsa ni nga sila? Kita nga mga karnero ni Kristo Jesus, gitagaan na kita og kinabuhi nga walay katapusan. Ang ingon ni Kristo, "Ug ako nagahatag kanila sa kinabuhi nga walay katapusan, ug ako nagahatag." Karon nahitabo na ang paghatag. Ato nang nadawat kini, kitang nagtuo ug nagdawat ka Jesus. Dili kay sa future pa, kay ang pulong diri nagahatag, dili kay magahatag. Kanang magahatag sa future pa na mahitabo. Pero diri nagahatag. Ikaw nga nagtuo kang Jesus Christ, naa na kay kinabuhi nga walay katapusan. Kinahanglan mo lang ang Bible para mag-inform sa imuha nga ikaw naa nay kinabuhi nga walay katapusan. Ingon lagay ni John, "Gisulatan ko kamo ni aning mga butanga, kamong nanagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron kamo masayod, mahibalo nga kamo nakapanag-iya na sa kinabuhi nga walay katapusan." Balikon ko, basta na Jesus sa imong kasing-kasing, naa na pud kay kinabuhi nga walay katapusan. Imposible daw kuni para sa uban. Para nila dili pagid daw kuno mabatunan ang eternal life karon. Mga kaigsuonan, kung posible manggani nga atong madawat si Jesus, gikan diha sa gawas padulong sa itong kasing-kasing, posible usab nga atong mabatunan ang eternal life. Man di ay ang mas bililhon, ang Ginoo o ang eternal life. Of course, ang Ginoo, siya manggani ang tag-iya sa eternal life, dili ba? Kung mabatunan mo ang Ginoo, mabatunan mo usab ang eternal life. Mao ning Ginoo, mao ning eternal life, mabatunan mo ang Ginoo ug ang eternal life. Gani mga igsoon, apil ang balahang espiritu. Sa dihang kita midawat o naminaw ka Jesus, sa dihang kita nidawat o nituo ka Jesus, ang balaang espiritu misulod sa itong kasing-kasing o naghimo og tatak. Tatak timaan nga iyahan na kita sa Ginoo. Ephesians chapter 1 verse 13. May igsoon siguro gayud kini. Para lang kini sa mga tinuuray, kinasing-kasing nga nagtuo og nagdawat ka Jesus. Kamo naa nay eternal life 100%. Abi ninyo, naay kamatayon sa espiritu, napoy kamatayon sa unod. Kung basahon nimo ang Efeso 2:1, "Ug gihatagan kamo og kinabuhi sa mga patay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala." Naay moment sa inyong kinabuhi nga ikaw patay. Patay, dili patay physically, kundi patay spiritually tungod sa sala. Pero gibuhi ka sa Ginoo. Ug bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo. Pinaagi sa grasya naluwas kamo. Sa una patay kita tungod sa atong mga sala, pero karon gibuhi kita na nakitay kinabuhi uban kang Kristo Jesus. Unsa kini nga kinabuhi?
kinabuhi nga walay katapusan. Og tungod ni ana, naluwas kita. Now, ang imuhang unod, ang imuhang lawas, mamatay pa kini. Kay corruptible man kini siya, madunot man kini siya. Pero kini atong espiritu, kini atong kalag, dili ug dili nagayod mamatay. Mo ingon ni Kristo sa John chapter 11 verse 26. O gani ingon ang pulong sa Ginoo na anay eternal life. Mao kanay saad ni Kristo Jesus, dili na kita mamatay. Dili ug dili na kita mapahamak. Ingon gani sa John chapter 10 verse 28, buhay na magpakailanman ang ibinigay ko sa kanila at hindi sila kailanman mapapahamak ni walang aagaw sa kanila mula sa kamay ko. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo? At hindi sila kailanman mapapahamak. Mga igsoon, dili ug dili na gayon. Sa Grego ani is double negative. Never na gyud ka nga mamatay, never na ka mapahamak, never na gyud kang maadto pa sa impierno. Ikaw nga naa nay kinabuhi nga walay katapusan. Sa name palang daan, kinabuhi nga walay katapusan. Dili na gid na pamutapos pa. Yes, kabalo ang Ginoo sa imong future nga makasala pa ka, pero dili ka na makaputol sa imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi is kusgan kaayo, it is eternal life. Abi mo, ikaw nga nakadawat og eternal life na, abi mo, naa na kay kaluwasan. Luwas na ikaw. Ingon pa sa Ephesians chapter 2 verse 5. Bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo. Pinaagi sa grasya, naluwas kamo. Uy, ang word diri is, gitagaan kitag kinabuhi, naa na tay kinabuhi. Sa una, patay ta, karon gibuhi kita. Unya, napagaylaing benefit sa dihang kita nakadawat og kinabuhi. Naluwas kita, pinaagi sa grasya. Pinaagi sa grasya, naluwas kamo. Naluwas. Dili kay maluwas, kundi naluwas. Kinsa? Kadto mga taga-Efeso nga nagtuo kang Jesus Christ. Gani kumuadto ka sa Efeso 2:8-9. Kay tungod sa grasya, naluwas kamo, pinaagi sa pagtuo, ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga buhat, aron walay bisan kinsa nga magapangandak or magapasigarpo. Agoy pagkaanindot mga igsuon. Sa diyang kita nituo ka Jesus Christ, gitagaan kitag kinabuhi nga walay katapusan, gitagaan pagitag kaluwasan, luwas na kita. Ang meaning ana, dili na kita malaglag, dili na kita maimperno pa. Kita nga naa na diha kang Jesus. Roma 8:1. Busa karon walay pagkahinukman sa silot ni adtong mga anaa kang Kristo Jesus. Dili na hinukman sa silot kadtong naa na kang Jesus. Naa na ba ka Jesus? Abi mo, dili na kahinukman pa sa silot. Abi mo, sa diha bitaw nga ikaw naa na kinabuhi nga walay katapusan, nahimo na kang anak sa Ginoo. Na born again na ka. Kung imong tan-awon bitaw ang John chapter 3, niingon si Jesus kang Nicodemo, sa pagkamatuod, nagaingon ako kanimo, gawas kong ang tawo magpakatawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Mataw pag-usab, meaning makabaton siya bag-ong kinabuhi, bag-ong nga life. Unsa nga life? Eternal life. Karon unsahay buhaton para nga ang tawo mataw pag-usab? Dapat siya makabaton og new life or eternal life. Kung basahon nimo ang istorya nga sumpay-sumpay ni ani, guys, good about eternal life. Tanaw ganay sa verse 16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong, aron nga ang tanan nga motuo kaniya dili mawala, kundi mahay kinabuhi nga walay katapusan. Mauning pamaagi para nga born again ka, magtuo ka sa Ginoo, ug dayon dili ka na mawala, dili ka malaglag, apan makabaton ka og bagong kinabuhi. Unsa ang kinabuhi? Kinabuhi nga walay katapusan. Pagkabaton nimo sa kinabuhi nga walay katapusan, automatic at the same time nahimo kang anak sa Ginoo. Ug ikaw luwas na. Kung basahon nimo ang Efeso 2:5, Efeso 2:8 ug 9. Now what if makasala kita again? Mapatay ba kita? Mapatay ba ato ang life? Mga igsoon dili. Ang Bible nagasulti, kita na ay eternal life. Dili na siya matawag eternal kung mamatay kita. Unsa may rason nga hindi na kita mamatay? Ngano? Kay tagasala nato ang tanan tayong mga sala na bayran ng daan ni Kristo Jesus. Yes, isa kahalad effective para sa tanang panahon, past, present, future.
ug sa imuhang sala, past, present, future. Pag hinulso nimo kang Kristo Jesus, pagdawat nimo kang Kristo Jesus, gihinluan ang tanan nimo nga sala, past, present, future. Kay ang dugo ni Kristo Jesus effective sa tanang kapanahonan bisag isa lang ka offering. Ingon sa Bible, Hebrews 10:10, tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Isa lang kahalad, pero effective sa tanang panahon. Past, present, future, nimo nga mga sala. Mga igsoon, mao kanibot ipasabot ni ani. Gani, bisan sa una pa namatay si Kristo Jesus, ang iyaha nga dugo effective for all time, for all people. Naay nangutana, Pastor, kung ang dugo ni Kristo magkahinlo sa tong sala, aha man ta manguha og dugo ni Kristo? Ang tubag, ang dugo ni Kristo Jesus, bisan sa una ra kadto ni agas, pero until now, effective kadto. Mohinlo kadto sa imuha nga mga sala, basta kay motuo ug modawat ka kan Jesus. Sa mata sa Ginoo wala na kay bayron nun pa. Ang tanan nimo nga sala gibayran na ni Kristo Jesus. Ingon pa ni Kristo, tetelestai, paid in full. It is finished, John 19:30. Ug ikaw sa mata sa Ginoo wala na kay kaso pa. Perfect na ang imuhang balance at tubangan sa Ginoo. Wala na kay sala at tubangan sa Ginoo. Yes, makasala pa jud ka sa future pero kato nga sala human na og bayad ni Kristo. Sa mata sa Ginoo ang tanan nimo nga sala is perfect, paid in full. Hebrews 10:14, busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kadtong nahinluan sa sala, gihingpit na sa Ginoo, gi-perfect na sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Sa English ani is perfected forever. Kadtong nahinluan sa mga sala. Kay ang paghinlo sa imong sala is past, present, future. Mao na kung makasala ka again, ang imuhang life is still eternal kay dili man na kadapat sa imuha. Human na magbayad ang imong sala ni Kristo Jesus. Kung makasala ka, igo lang ka bunala ni Kristo isip disiplina sa imuha. Kay anak man ka, di ba? Naiuban namatay, naiuban nagsakit grabe, naiuban nagkatambling-tambling, nagkadisgrasya, kay gidisiplina gibunalan sa Ginoo. Aron masaran nyo ni, basahin nyo ang 1 Corinthians chapter 11 verse 28-29 padung sa 32. ug ang Hebrews chapter 12 verse 5 to 11. Sa anay nga mga chapters gitudlo nga ang kaluwasan dili mawala, dili kita masilutan ngadto sa impierno kita nga mga anak sa Ginoo. Ang maimpierno lamang kadtong mga naa sa kalibutan wala nagdawat ka Jesus. Kung masanin mo sa 1 Corinthians chapter 10, 11 verse 32. Apan kung mahukman kita ni nga mga luwas, pagasilutan kita sa Dios aron dili kita mahinukman sa silot uban sa kalibutan. So naay hukom sa kalibutan, naapoy hukom sa mga kita, sa mga anak sa Ginoo. Now kung magkasala kita hukman, disipinaon sa Ginoo, aron nga kita dili masilutan uban sa mga naa sa kalibutan. So naay duha ka kasilot diri, silot para sa kalibutan, silot para sa mga anak sa Ginoo. Ang silot para sa anak sa Ginoo lahi sa silot para sa kalibutan. Kay ang para sa kalibutan is lake of fire. Pero ang para sa anak sa Ginoo, bunal-bunal. Dili ang pag-impyerno sa kalag. Kung basahon nimo mga Igsoon sa 30, tungod niini nga hinungdan, daghan kaninyo ang mga mahuyang ug nagmasakiton. Ug dili diutay ang mga nagakatulog. Meaning na nangamatay, nagakatulog, meaning nangamatay sila kay disiplina sa Ginoo tungod sa ilang nga sala. Pero kato nga disiplina, apan kung mahukman kita, pagasilutan kita sa Ginoo, aron nga kita dili mahinukman sa silot uban sa kalibutan. So, naay gibunal-bunalan, gidisiplina, gitagag sakit, uban gipangpatay, pero gibuhat kadto sa Ginoo aron dili mahinukman uban sa kalibutan. Hukom nga mao ang lake of fire. Ang sa ato ang mga Igsoon is disiplina silot para bag-uhon kita, dili para kay pasakitan ta aron maimpyerno ta. Hebrews 12:5, ug nalimot kamo sa tambag nga gimaymay kaninyo, ingon nga sa mga anak, anak ko, dili mo pagatamayon ang kastigo nga gikan sa Ginoo, ug dili ka usab magmaluya kung ikaw badlongon niya. Kay ang gihigugma sa Ginoo, gikastigo niya, o ginahampak ang tagsa-tagsa ka anak nga iyang gidawat. So kung ikaw magkasala ka, ikaw nga anak sa Ginoo, kastigoon ka, hampakon ka, pero dili ka sunugon sa Ginoo sa lake of fire. Ngano man anak man ka sa Ginoo. Ang sunugon sa lake of fire katong dili mga anak sa Ginoo.
anak sa demonyo. John 8:44. Pag humagdisiplina sa imuha, ikaw dayon mamunga og pagkamatarong. Ang tanan nga kastigo karon daw dili kalipayan kun dili kasakitan. Apan sa ulahi magahatag og pagkamadaitong bunga alang niadtong nagabansay kaniya bisan ang bunga sa pagkamatarong. Ikaw nga anak, bunalan ka aron nga sa future mamunga ka og pagkamatarong, matarong na imong kinabuhi. Pero wala ka gibunalan para lang kay bunal-bunal lang, gibunalan ka aron usbon ka. Ang katsada, gibunalan ka pero wala nawala imong pagkaanak, anak ra gihapon ka sa Ginoo. Wala mawala ang kalawasan, luwas lang gihapon ka. Gibunal-bunalan lang ka pag-ayo. So, unsay buhaton para kita mahimong anak? So, unsay buhaton para kita makabatog eternal life? Tuo kang Jesus Christ nga kinasing-kasing gayod ug ikaw makabaton sa eternal life. Mopuyo si Jesus sa imuha ug ikaw makabaton sa eternal life.